lami ani mengiyo. Ah. Nganong kuratan gripo no dili man mainom bro. Lat parat man jud. Bro dibuti ani kasen. Karon ka, George. Imo akong ipaul nga nangawat og manok ka. Kana ko para mo ay makabalong ako katan ko. Kaya mo man ani. Kalagot ako. Kana ka. Pati ka nang sumbong minimong nawat manok ka. Wala manggod. Kasi wala nang sumbong ka. Wala. Ang itugno mo dito. Itugno minimo. Usa ron duwa. Wala man dila na sa isaw. Uy, nasi mangki. Ay, sapa. Sige. Sama ka dili. Dili lagi. Pati ka ko. Atong giingon mo dito sa balay. Nya. Ini na ito ha, ingon mo nga dili tinood. Oh. Na. Nung unsa mo dara? Untak dam tan Diyos sa inyo. Unsa mo da? Duk, unsa man mo na si Diyos? Mura man ko patay na. Sige patay. Wala man gud. Wala man patay gud. Wala man patay. Unsa may giingon mo nga katong si Busdok? Nawat man daw ni manok. Nag-ingon bre kog nangawat ning manok. Nga, nag-ingon man kog ikaw nangawat og manok. Ikaw may kawatag manok. Ikaw day ko tag manok reke. Nya sa ko ka manahin ka. Na baliho manuon yung nga. Ako man ang ngawat manok. Ang gubot ron itse. Mangke. Wa ka na buang. Ikaw naman ang sagbot nga tambal og suman. Tambal ka mada eh. Look. Tambal jud sa mado. Ito rin ano ko sir. Oh. Ilasan. Dapat paliud-luod mura baguan nga gikaon ang udlot sa kapayas na kun dito sa. Abot ang sa tambal o ano. Hindi mo ba kunyong kuwatan na ba? Tatay yung... Usa sa gusto nimo kay? Sabagay? Sulat para to na. Oh, sige. Isog pa, das magdiri. Gusto gyud ay kang buanga ka?